Karsada sa National Highway gikan sa Barangay Bulacau, Cebu City hangtod sa Tabunok sa Dakbayan sa Talisay nataura na og street lights. Ang detalye sa report ni Femary Dumabok. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City TODA, nga usa sa irason sa mga madisgrasyang motorista, mao ang kangiob sa pipila ka daan sa dakbayan. Mapasalamato ng City TODA nga natauran og mas hayag nga mga street lights ang National Highway. Niadtong weekend, hingpit na pasiga na ang mga suga nga gitaod sa Barangay Tabunok hangtod na sa Barangay Bulacau, syudad sa Talisay. Mato ni Mayor Samsam Gullas nga usa sa ilang prioridad maong kaluwasan sa mga tawo nga moagi sa dapit ug sa mga motorista. Moabot sa 122 ka mga suga nga napasiga nga makatabang aron mas hayag nga daan ug luwas nga pagmaniho panahon sa kagabhion. Gipasiga lang nato more. Kay hinay man, murag hinay man ang pagpasiga. Ang Tabunok flyover may wa pa. Na karon na na. Fall on the road. Ang amo na lang, we want to do our job here in the city government. Hopefully kanang mapasiga lang nato ang mga roads. Ang next na to buhaton ng inner barangays na. Dako kay natabang namo ang pagpanaod sa bag-o nga mga suga nga hayag na kay sa pagkakaron aron maminusan nato ang disgrasya. Kay niadtong una medyo dim ang suga, so mao may kasagaran ihatag nga rason niadtong mga na-involve og mga bangga. May gitas-ong 1.2 kilometro ang daan nga napasugan. Naglaraw usab karon ang mayor nga dugangan og mga suga sa mga sudlonong mga dapit sa dakbayan kundi sa mga kabaranggayan. Gitahasan ang City Engineering Office sa pagpatuman sa proyekto. Nahuman ang SRP, then Tabunok to Bulacau humanasad. Ang ako na lang gi-instruct karon is gitan-aw nato ang mga inner barangays na, especially our bridges sa inner barangays. Mohon Bridge, Biasong Bridge, labi na ang mga lugar na nanay puste daan. Nagsugod among sugdan karon ang mga lugar na nanay puste, kaya ang palitunon ana ang mga bulbs na lang man. Para mga areas among gi-prioritize ang areas with poste mo unahon, ang areas na wa pay poste sunod na siya kay medyo mahal-mahal man kay poste o bumbilya may paliton. Uban ni Godfrey Relieno, Rod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.